provision for daily igsoon. Kada adlaw is new. Kada adlaw is something new igsoon. So muna itong topic last time. And today igsoon, I will be talking about the right place in God's time igsoon. Ang nasa sa eksakto nga lugar o eksakto nga oras igsoon. Kani nga topic, di ko kalimutan nga topic. Mo gini topic nga hinumduman na ko ni Brother Nipo. Ano man mo ni ang pinakaunan niyang preach igsoon na namati ko. Ayun sa sinuliwali brother. Then last night nakahinumdum ko ito. Topic sa Nipo about something about God's positioning, God's timing. Ano akong gibalayan igsoon. So, okay, bear with me igsoon. So, are you excited, igsoon? Are you ready to hear the word of God? So, itong basa, Luke chapter 19, verse 1 to 10. This is the story about the man named Zacchaeus. Ano dali? Luke chapter 19, verse 1. Si Jesus may abot sa Jericho, samtang may agi siya, may usa ka dato nga inganlag Zacchaeus. No, nga pangulo sa mga kobrador sa buwis. Naningwa siya pagtanaw kung kinsa si Jesus apan mo po si Zacchaeus, wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Usa midagan siya una sa panon o misaka sa kahoy si kumuro aron makakita siya ng Jesus nga moagi ngadtong dalana. Sa pagabot ni Jesus ngadtong dapita mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Zacchaeus, kanaog dayon Zacchaeus kay adto ako maabot sa imong balay karong adlaw. Bidali pagkanaog si Zacchaeus ug sa dakong kalipay midawat kan Jesus. Ug ang tanan nga nakakita niini nagpagulbol kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Zacchaeus ug miingon sa Ginoo, "Sir, paminawa at ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus ug kun ako makalimbong kang bisan kinsa, ulihan ko siya upat kapilo." Si Jesus mingon kaniya karong adlaw miabot ang kaluwasan nining balaya kay ining tawhana kaliwat sab ni Abraham. Kay miani ang anak sa tao aron pagpangita o pagliwas sa nawala. God bless the reading of His word, igsoon. So nasayon ta igsoon no na familiarize ta sa kinabuhi ni Zacchaeus igsoon. Pero karon nabuntagon igsoon ato ang kanang itong sutaon igsoon ang higayon o kanang unsay nahitabo siyang kinabuhi sa diha nga siya mitikang igsoon sa pagtuo aron makaila o masamot nga masuod igsoon sa Ginoong Hesus. No? Kana bitaw kinabuhi kuno sa kana bitaw higayon nga di kinahanglan ta nga mo kana bitaw mo posisyon o mo kana bitaw mo parehas gibot ni Zacchaeus ba? Ni ato siya sa lugar o sa sitwasyon nga diin muduol sa igsoon sa kanang makakita siya o hinaghat siya sa Ginoo igsoon sa iyang pamagi. So inana no naay kanang kinahanglan nga posisyon na totong kaugalingon, no? No, dahil daghang mga tao igsoon nga diin posisyon nila lang kaugalingon sa pabor sa lain nga tao, no, para makadawat sila og pabor sa diha nga ang tao katong tawanan maka nasa posisyon na. So inana igsoon no, may blessing, may breakthrough, may transformation sa diyan ang atong kinabuhi ibutang nato igsoon sa lugar nga diin kanang maduol ta igsoon sa mga tao. Nang karong takna igsoon ato ang lantawon kung sao ka may tabos ang kinabuhi kung kita mo posisyon haduon sa Ginoo igsoon. Kung sa tao na kay pabor igsoon sa Ginoo igsoon adto na kay dako kayo nga breakthrough kung ikaw posisyon sa imong kinabuhi duol sa Ginoo igsoon sa iyang pagpaglutan. Bitaw mingon ta nga, Lord panalangini ko Lord. Sa man diri ingon nga Lord panalangini ko. Namo dali kita pagampo panalangin ko apan wala pa ka nakaampo igsoon wala pa ka nakaingon sa imong kaugalingon nga mingka Lord unsa may mga butang imong panalanginan para ako ang buhaton. Di ba Lord panalangin ni Lord na magibuhat Lord panalangin ni Lord kani Lord. Di ba? Wala ka basin nakalimutan ni igsoon mingon mo pangutana unta kas Ginoo nga Lord unsa may mga butang imong panalanginan kay akong buhaton Lord. Amen. So
Mo na igsoon that we need to position ourselves igsoon to receive the breakthrough, receive the blessing, receive whatever the things that God is doing sa itong means igsoon. So, kanang ang istorya ni Zacchaeus igsoon, no, kanang bitaw naghatag nato glimpse igsoon sa gibuhat ni Zacchaeus, bisan sa kaliwala sa ads igsoon, sa oddities, sa problema, sa iyang challenges igsoon, iya yung pangitalo pamaagi para makabot niya sa iyang gusto igsoon. No, naiya na siya determinasyon para ma-overcome niya yung obstacle o ma-encounter niya si Ginoong Hesus. No, kanang bitaw, the effort din sa igsoon. Kita, ikaw ba igsoon, may effort ba ka? Para sa mga butang, na rin gusto din mo makuha. Di ba may effort mo dito? Ito, kada ito, malupan sa tuwa, may istorya ganit ang mga gusto na itong buhaton, niya na may istorya sa tuwa, sige mo na Uya, kaya na alisun mo na. Diba? But then, at the back of your mind, nagsimula ko pinautan na, ay, bago na ko siguro siya, basta lang ako may makuha. Diba? Pinapulso ba niyo mga butang gusto niyo makuha igsoon? Kaya si Zacchaeus, ipulso niya ang Ginoo igsoon, bisan sa iyang mga obstacle, bisan sa mga babag sa iyang kinabuhi igsoon, iyang ipulso ang Ginoo. Hallelujah. Amen. It's not dili lang kana diin igo nga diin kana bitaw ato bitaw gustoon. Kaya ang paglago igsoon, ang growth igsoon sa imong life, ang mga butang sa imong life, imong pa nila, ang paglago igsoon kanang gisadya gid mo. Gets niyo? Ang may tabo sa imong kinabuhi, dili lang na may tabo kung hangad lang ka igsoon. Higda lang ka, paabot ka sa payapas yung muto. Okay na. We pray that God bless the works of your hand. Kung wala yung works yung mga say, bless the Lord igsoon. Amen. Amen. Kinanglan ta bitaw, kanang dili lang ta mo desire, namtay desire tanan. Namtay pagkagusto sa mga butang sa Ginoo apan kinahanglan ta mo tikang o kinahanglan ta mo tinguha igsoon. Amen. Kana imong uyab karon na imong ani mong asawa. Wala ka na imong asawa kung pagidhan ka kay igsoon. Sa mga haguan. Imo nang gihaguan, imo nang gusto. Imo nang gi-message. No. Dili lang katama scroll. Kana bitaw sa tawa na bitaw istok. Bisita yun. Kung istok na igso, may tabo sa imo. Di may tabo sa imong kinabuhi. Ingon mo na yung pastor sa biyahe. Kung scroll lang ka igso, bagay may tabo. Imong life igso, kung scroll lang ka, sa imong life, katanaw lang ka, gusto pa na Kung wala ni mo gisadya igso, wala may tabo sa imong kinabuhi. Imong tapat. Uy. Word para nimo. Amen. So, what is the desire of Zacchaeus? Igsoon sa mga butang sa kinabuhi. Number one, igsoon, he desired for more. Siguro before ni agi si Jesus palong sa Jericho, nakadungog na si Zacchaeus kabahin ni Jesus. Kaya ano man, dili siya mo bother o lantaw, di siya man to. Siguro nakadungog na siya sa milagro nga iyang ibuhat, nakadungog na siya sa mga butang igsoon nga iyang na experience sa uban kabahin kay Jesus. Iyan ang nadunggan igsoon, iyan ang gipangarap, iyan ang gintanalay sa what if one day akong makita ug akong masinati si Ginoong Hesus. Napatay may inana nga moments kung life igsoon. Mga what ifs. Turn your what ifs igsoon into a breakthrough. Amen. So, he desired for more igsoon. Zacchaeus desired for more of the Lord. Amen. Si Zacchaeus usa ka tawo igsoon nga nay duha ka major nga strike against sa iya. Kasi usa sa ka tawo igsoon nga nay duha ka dakong butang nga mabag sa kinabuhi igsoon. Number one,
He is socially hated. Ang mga tax collector at itong higayon na igsoon, dili gani pasipahon. No, dili makasulod sa sinaguga. Kung gagay mo sulod, naras gawas. No, natoy katong istorya bitaw nga duha ka tax collector nga paresiyo isulod sa sinaguga, pero ang dara sila sa bungad igsoon, wala sila ni sulod dito sa kuan. Kung meadto po sila sa higayon nga di walay gathering, no, dili ka nang gathering igsoon, dili sabat nila. So nasiya dito kailan na igsoon ang tao kaning si Zacchaeus igsoon kana bitaw gitawag murag ang lantaw sa mga tao sa traidor igsoon tungod kay nag-search sila sa Roman government nga mo'y ga occupied igsoon, mo'y ga gahatag igsoon kanang kasi nga bitaw grabe kanang gawa nila ga-conquer sa ilang lugar. No, he's working for long igsoon and exploiting the people. No, mangayog tax, mangayog kanang buwan, mangayog bisang sa nabutang. So ganay na sila kanang katulitang Roman law nila nga nabitaw kung nado sundalo nga Romano nakita mo sundalan ni ikaw kay gida kinanglan obligado ka nga dalo nimo ang iyang backpack kung sa iyang ano, di ba naunti ko nga kung kita ano ang Roman soldier do kay gida ni ikaw kay gida kinanglan ni imong pasano nang iyang kuno isa ka milya. 1 mile rule. So, muna igsoon muna ang mga tao, grabe kay kalagot nila sa mga Romanon, mas samot ilang kalagot sa ilang mga katigalungsod nila nga pareha nga kanang mga Hudiyo gyapon, pero nagpagamit igsoon sa mga Romanon. Muna, he is socially hated igsoon. Unya, si Jesus is known to be religious igsoon kanang buwan nasa Ginoo. Nay rason igsoon nga babag sa kinabuhi ni Zacchaeus. Ikaduha igsoon, he is physically limited igsoon. He is short in stature. Bubu siya nga tao. Isa man rin i-bless igsoon, no? Katason, no? Hindi mo si Pastor Lini sa kuha, ganahan sa Pilipinas, kay Pilipinas, magtaas-taas siya gamay. Pero dito sila, siya daw bubu daw. So, itong naka sa mga height nga kuha, alanganin igsoon, no? Kanang murag may iban nga niya katong pag-agi ni Jesus itisa Jericho is known to be a crowded street igsoon. Dili siya kaabot, dili siya ka tanaw, dili gani siya kakita igsoon sa naong na Ginoong Hesus nga galakaw sa midst sa crowd igsoon. So mo limit niya una socially hated siya, kadua igsoon he is physically limited. No dili mo sa ingon ay nasa kiri ang kinaribus. Dari bus. So dili mga tao na risok lagi sipon mo yun ang mga diri. So muna iyang panigsoon, despite of all those obstacles igsoon, may holy desperation sa Zacchaeus. Napakay desperation sa imong kasing-kasing, nga bisan sa imong limit igsoon, bisan sa imong makita nga limitasyon sa imong kinabuhi, nga kay desire igsoon sa imong kasing-kasing. So dili lang di ka mo tindog igsoon, mo talikod. Pulubi, ginalan ko. Palayo, pero dili, ang ibuhat ni Zacchaeus igsoon, nangita siya o pamaagi igsoon. Hirang na head. Una siya, so nidagan siya. No, una sa panon igsoon. Una siya dito. Nilawas siya sa unahan. Kaya he climbed a sycamore fig tree. Sycamore igsoon. Kabalo ba mo nga sycamore isa fruit tree? Iba na may kasagaran nga mention sa Bible nga fig tree. Ang sycamore is also a fig tree igsoon. Igos, no? Una na kung nakikita ang igos, ito sila yung nasod, no? Nadaroon na igos, yung lokal ng igos, pero kanang itong kabantay mo, anang ditawag na to, kanang itong ipatulog, ganun sa manok na itong suko. Pigpig man na siya, igos nga lokal, itong murag, sinana daw yun. Nabi ito, mamunga, ito na siya, di mo yelo, di mo pula. Muna lokal na ito nga fig. Dito sa Israel, so na ito nga klase nga fig, kaya gitawag sycamore o kaning fig nga ilang i-cultivate para sa pagkaon. Kaning sycamore, it is inferior to figs igsoon. Pagkaon niya po sa pero dili siya commercial viable. Wala siya ibaligya igsoon. Mura ba ka nang ibaligya sa ato mga tindiro, mo katong bayabas nga nagko. Kung nagko bitaw bayabas nga murag ito na itong apple guwapa. Niya ka ng bayabas niya may soon, niya ka ng mutubo sa
kanang daplin suba lasang inana Bisaya ang bayabas hindi na baligya di ba? Ato naman ay balon sa una. Baylo patil. Inana igsoon dahil do ka klase katong dinagko nga ikos nga fig o kaning sikamor no it is inferior gani ang kaning sikamor igsoon ang gamit rani makaon man siya pero ang ilang gamit ani igsoon ilang ilaw sa ilang kabayo sa ilang kuan nga para makaon di pagkahuman ang kahoy ani ang ilang kuan ani kanang nice seed na bitaw na ay kanang landong gani itanom ni sa kasagaran sa daplin sa dalan no para ni landong rin ornamental no inana pero katong mga fig nga igos itanong to sa fields amen so ang nakita iso nga si Zacchaeus si is kanang no kita niya nga uy kakag ko so he climbed to the sycamore fig tree so no so ang kaning sycamore sagaran na niya gamit na niya tablahon ni nila kanang himuon nga kahoy furniture mo ni sa dili ni siya viable para sa kadang kuan dili ni sa commercially viable para consumption makaon siya pero nana ison so what kita dito na to na sycamore why is sycamore tree ano sycamore ison it is a tree of humility no kita na to nga humility ang kaugaling ipaubos niya he is a wealthy man inilado siya dato ison pero nikatkat siya sa kahoy. It is a tree of humility. Dayon, it was also a tree of risk. Amen. May itong risgo. Ano naman? Pwede siya matakak dito igsoon. Pwede siya mahulog. No? Kanang, kung mahulog siya dito, may ingon dito, tanawa mo na, tikasan mo nito, nahulog. Di ba? Kung may istorya sa mga tao, basta nagay, aksidente may tabo sa mga tao dito na no, personal to namatay si Bagotos, sulit-sulis. Balo mo? Ang comment sa amo na gabaan. Okay, lagtunon man. Hindi tayo istorya sa tao. Inana isun kung bato. Kung naay mapifol sa iya nga kanang kuan nga kanang danger ikson matagak sa nito katawan siya dili sa kaluyan. So it is a tree of risk ikson and also it was a tree of faith because kabalo siya nga ang sikamoro gitanong mo na daplin sa dalan muagi gyud dira si Jesus. Amen. Mosay ato masabtan sa ato ang lesson igsoon it is because no ang imong breakthrough igsoon is it about waiting where it is comfortable. Usay igsoon ma-discomfort ka sa diha nga gusto ka na kay breakthrough. Amen. Di ba? Ano ba mayroon nga word the tribe na siya na magkuhan paano dito kung gusto ka nga makatrabaho na ng kanianang kuhan na lugar na opisina imo dito word the risk so pag-submit kung imo ang resume o ba dili man kung yun ang tawagan ko magbuti ila sunod ka imo dito iray na din karon mahala pag nakay masteral na kasi may bakir ay mong kontra hindi ayo so inanay so it is where it is uncomfortable o kana bitong nagsugod bitaw o kana kato bitaw si katong pagiya sa Xiaomi bitaw na cellphone pero Xiaomi karon binado man sa kabalo ba may son 20 years ago ison baligya sa siyang cellphone yung cellphone mismo nga yung brand sa daplin sa dalan kan ni igayaga sa iya so may cellphone na pero karon igsoon Xiaomi is one of the leading names igsoon when it comes to smartphones so na yung mga inan na usay ang ubang na tao gusto og kanang hago gusto kanang grand nga ana sa posisyon pero wala sa kabalo nga katong nga tawhan na naabot nga posisyon na nagsugod na sa gagmay igsoon. No? Ang uban naggrabe ni siya, dagan kayong truck nga kanang kuan, dagan kayong truck nga kanang bubiyahe sa kuan, no? Ay siya na makuha og mga isda. Nya wa ka kabalo igsoon kana siya nagsugod na pamaligya isda. Nagsugod na og kuan, nagsugod na kanang baldi. Ay mo nakita lang ang truck pero wag kabalo sugod na baldi.
what it means igsoon that si Zacchaeus wala siya nagmain nga ma-discomfort siya, wala siya nagmain mukakat siya, wala siya nagmain igsoon maulawan siya for the sake of seeing Jesus igsoon. Amen. Whatever we do in life, dili ta dapat igsoon mo magsalig, makampante igsoon, because our breakthrough will happen igsoon if we do not want igsoon. Kanang bitaw gusto ta willing ta go out sa tong comfort zone, but discomfort igsoon, all for the sake of seeing what we are trying to do. So, no? For the sake of seeing Jesus clearly, si Zacchaeus gusto siya mahimong discomfort igsoon. So that's number 1. Number 2, igsoon, the power of positioning. Jesus notice you. So, no, sa diyan nga, no, position sa siyang paglingon. Jesus just didn't happen to say, hey, look up intentionally, no? Kada bitaw mula lang si Jesus ingon nga sa lagmaan to siya nga nagiyan sa ni Jesus, no? Iyang gi-position niya paglingon niya adto gid sa igsoon, come to him by name. His mates igsoon nga kabalo na si Lord igsoon, layo pa lang si Zacchaeus niya, nana si Jesus niya. Lo, itaw ni sa pa. Ingon si kuan nga, no? Wala mo kabantay nga nung pag-abot nila dito na din si Lord kay Zacchaeus. Uy, Zacchaeus, naabdali. Di ba? No? Siguro layo pa lang si Zacchaeus, kabalo na nakakita na si Jesus sa iyang ibuhat igsoon. So God knows where you are even when others overlook you, no? Kabalo si Lord igsoon sa imong giabian bisan pa og gi-overlook as kadaghanan igsoon. Amen. So another thing is divine moments happens when you put yourself on the right place, no? Ang divine moments nimo may tabo lamang kung ibutang nimo ng koglingon sa right position igsoon, right place. Sa right place sa heart ni Lord, ang pag-serve sa iya igsoon. No, sa kung giingon ganina, say, "Mahimta Lord, bless this thing that I'm doing." No? Nakapamutang na ba ka sa Ginoo, Lord? Kung saan mo mga butang yung panalinginan kaya kung buhaton, Lord. So, no kanang Zacchaeus didn't stay in the crowd, blended with the wealth status because he climbed higher igsoon, no? Kanang tungod kay si Zacchaeus wala siya ni blend in igsoon, no? Hindi mo tapat ayaw pag blend in. Kaya imong kinabuhi mo stand out din na kung nakas Ginoo. Amen. Kung blend ra mo tagot, kung sa gibot sa bag buhat puta, no? Ano? Silingan ka barbecue sir ka. Anto di sana mo kalindihan. No, itawag na inyong lugar o barbecue street. No? Kanang ka. Kaya kuha na imong tapad ka, ay mo silingan kay ginatuan ka. Purupin, ikaw ka purupin sir ka. Purupin na talaga. Paghihiyay na lang mo. No? Padugayay lang mo bankrupt. So, you put yourself on the right place igsoon. No, intentional. Inay mo tapan, intentional. Kung nakay buhaton gusto magbuhat si mga, nakay gusto may tuko sa life, be intentional igsoon. No? Ang paglago ko, no, ang blessing, ang breakthrough ni mo, wala nagahulat igsoon sa imo, ha? Imo nang buhaton. Kung naay imo pa rito, kung naay pultahan na nasarado igsoon, imo lang pultahan. So what happened igsoon? There is a reaction of the crowd, no, sa diha nga gitawag si Zacchaeus igsoon kung sa initabo gikuan siya kanang mga tao igsoon nagsulmaot, no? Itong basahan nila sa kuan igsoon sa verse 7, verse 7, and verse 7. But the people were displeased. He has gone to the guests of the notorious sinner. Amen. Belum kayo dari sa Pilipinas. At tanang nakakita ni nabugol-gol kinitawan na bisita sa balay sa Osaka. Makasasal ka yung reaksyon against igsoon kan Zacchaeus kanong naisubot sa Jesus kanong ato silang balay. Isa man dari igsoon sa diyan nga ay mo nakabalukan nga imong buwan, imong mga kasayanganan, o imong mga kanang society igsoon community mo allergic kayo og kanang baba.
allergic kay success. No? Kung dalang gani mo kan, dalang gani ka nang mo lambo-lambo gamay, may ingon na ng silingan. Maligyan mo siya pagod. Ako mo na siya pagod. Diba? Na ikaw sa tungkol sa imong kalagot, di na kakapokus sa imong negosyo din, di na ka-ato, kapitan di ka. Ito din kas kapitan na nato na iyong away, nagdako, ikson, nato, ang imong buwan, ang imong buwan, napasagdaan na imong. So, ayaw padala sa tigaw, ikson, ayaw padala sa hukong, ayaw padala sa istorya, ikson. When you're doing something for the Lord, naging na istorya. Amen. Na istorya. Mga tao batin, what is important, Ikson, is to position yourself. No? In the book of Micah, Ikson, chapter 4, verse 6, Ikson, may ibutang dito. May posisyon. Ang kinabutang, importante kayo ng posisyon. Ingon sa Micah, chapter 4, verse 2, nagkalaylay ng katawan na namanto dito sa nagka-lain-lain ang katawan nga maadto dito o maingon tana mangadto kita sa bukid sa Ginoo sa templo sa Dios sa Israel dito tuluan kita niya sa pagbuhat niya kanato aron umano nato ang kabubuton kay palaod ihatag dito sa Sion o sa pulong sa Ginoo dito sa Jerusalem. Nay rason igsuon nganong ang tanan nga nangita sa Ginoo busaka sa bukid ano sa bukid wala maritis. Napay maritis dito. Napay mo discourage dito. Muna ingon dito, ingon sila. Ano na rason? Nga di ang mga tao nga nakagbukid para masinati ang grasya o gahom sa Ginoo, minaw gigsuon nga grabe ang anointing. No sa diya nga si Moises ni saka siya sa Mount Sinai, ang balid niya yung mga tao. Grabe, ang naon daw ni Moises daw kanang gabuan. So murag dili sa sulaw kayo ang naon ni Moses when he comes to the mountain Ikson to meet with the Lord. There is a reason na nabitaw mo position kita. We position ourselves Ikson to seek the Lord. No? Ang imong anointing ano nga sila kay i-bless man ni Lord, i-kuan man i-anoint man siya ni Lord. It doesn't come with a price Ikson. It takes years and it takes kana bitaw kuan kanang a lot of times nga diin mo cry out ka ni Lord. Ang imong bitaw ang imong strength is only nga kana bitaw mura na dili na pareha sa energy drink yung imnon. Uy, lagsika. Di ba? Dili na inana. It takes a lot of times nga diin kanang down kay mo kasing-kasing ni seek out ka sa Ginoo, adto ka sa higher place, adto ka sa imong kwarto, nag-ampo ka sa Ginoo, ninuod kay igsoon, nangayon ka siyang kitabang, nangayon ka siyang pusog. You position yourself Ikson. Amen. Kung halang ka nagmukmuk, nag-dwell ka sa imong pain, nag-dwell ka sa imong kasakit, sa betrayal Ikson, huwag may tabo sa imo. Huwag may tabo Ikson. That's why position is everything. Sa chaos Ikson, wala siya kita. Better luck next time. What if wala na next time? Wala na. Pwede siguro makaagi pa si Jesus dito sa Jericho. Pero what if namuligtas siya og buwis? Wala siya. No, ayaw i-miss out Ikson. When you need a time, Ikson, you need a time for yourself. Go to the mountain. Hanggang kayo isa pa nato sa bukid Ikson. No, ang uban nato sa rooftop, no, na mga mention sa Bible about rooftop. No, natay kanta sa una katong rooftop, katong title rooftop nga diin. Pato siya sa rooftop, nga sa rooftop Ikson kanang wala siya, makita niya langit raw siya. Makakuan siya sa Ginoo, makapokus siya sa Ginoo. That's why Ikson, position yourself. Ayaw po doon. Sa diyang ni-trip in Ikson ang kabalaka, ang doubt sa una-una ni Abraham, giingnan si Abraham ni Lord, uy Abraham, gawas na good sa imong tent. Gigawas si Ikson. Sa tent, then ingon si Lord, what do you see? So I see the stars.
Ingon siya, count the stars. Siya, Lord, I cannot count the stars, Lord. If that will be your descendants. When doubts arouse in your heart, Igsoon, when you think na problema, no, it cannot be problema, grabe, that is telling you, position yourself, go to the higher place, where only you and the Lord, Igsoon, and you will come out stronger. Amen. Power, that's the power of positioning, Igsoon. Hallelujah. Dagang tao wala kasabot niya na Igsoon. Ganun natay quiet time sa Ginoo. Dagang tao, okay, bigay sila, masandi lang, no. Your power is on, no? That your strength depends upon your quiet time with the Lord. Your closet time with the Lord is on. That's the power of the Lord be upon you, is on. That's the power of positioning. Kaya bitaw bitaw ka. That's why, kung nabitaw kay dreams, aspirations, kinabuhi, ayaw i-share sa Facebook. Ano sa Facebook? Dagang inilay. Dagang kayong, dagang mo to, dagang kayong mo, napunin siya ko. Keep on dreaming, brad. No, na yung pamingon, okay, that's good. Pero at the back of their mind will say, napunin siya, nangandoy na po. If you have a desire in soul, take it to the Lord. Take it to the Lord in soul. Take it to the Lord. Amen. That's the power of position. Amen. Number 3, some transformation that follows. There is a changed life in Zonite. 3 arms. Kinabuhi ni Zacchaeus sa diya na siya nakasinati sa Ginoong Igsoon. Number 1, there is a repentance Igsoon. Ang repentance Igsoon, dili na ng mga Igsoni. No? Natin kamayin ka nga. Sa ingo ako ba? Sa kong gibuhat. Niya pagka-uma, buhato na po. Ngayon na po pa sa iyo. Dili na repentance, it's all remorse na. Mahay ka. Pero ang tunod na yung repentance, it is a total rejection. So it is a 180 degree. So palayo sa mga butang, so palayo sa mga butang adin, gikasilagan sa Ginoo. Amen. Kung nabito kay gusto mausap sa mong kinabuhi, hindi na may tabo, isun kung pagbalik na mo, wala niya po di mong buhaton. Take a different approach, isun. Ask the Lord, Lord, what shall I do? Repentance, isun, dili lang na emotional na appeal, isun. Ang ubang tao, grabe mahilak, grabe mo, bigit-bigit. Sa pag-isa na paldi, imong luha, isun, pero kung imong buhaton mo, walang diapong, dili na repentance, isun. Repentance is paligdan. So, paligdan. Take a different approach. So, Zacchaeus did not just say, sorry Lord, I'm sorry Lord, nakatikas ko. What did he do? Isood, ingon siya dito, ako ang yapak Lord, ang katumas, ako ang katigayunan. Amen. Isang man rin nagaluhog na ako, sorry lang, sorryhan, sorry. So many times, many times it's on, but not unless there is a true change of heart, it's on. Dili ka may taro ang repentance, it's on. And there is what we call, second R is the restitution. No? What did he do, it's on? He gave half of the wealth to the poor and repaid those who are created. Kawalo ba kayo Igsoon, ang yan giimo, labaw pa kaysa sa law ni Moses Igsoon. Kaya nga no, ang law ni Moses Igsoon, atin traman, 10% traman, di ba tayo mo din na sa Moses. Pero what he did Igsoon, yun siya half, kung Igsoon, siya half. 50%, bigyan 10% Igsoon. And ingon pa din dito, iyang nachita ni Igsoon, gatong iyang natikasan, yataga niya 400 times. 400 times, 4 times man. So, kung napikasan ka niya 100, imong ibalik siya 400. At tinudanan kang iusap sa kasing-kasing, kung tinudanan kang iusap yung kasing-kasing sa Pinoy, so what will happen is that there is a restitution in your heart, so, no? Kanap ito,
dili lang ka ng buwan, dili lang kaya ano, naapoy ka ng manip, kabalo man, I read a book, Exxon, kung pa na ko naman, The Art of Manipulation. Ingon sa dito nga, ngayon ba nga tao daw, kanang kita manipulative siya sa kanang kita manipulative emotionally, what it is. Example, kanina babae, lalaki, imo siya matagal, grabe kayong attention, shower ng attention. Oh, flowers dito, bisita niya, no, greetings, no, how are you, what are you doing, grabe kayo, overwhelming kayo. May pagkaman, masabsay kayo. Shhh. Kalit lang, dili na din sa mansit, dili na din. Mga na din itong katong yung isyawiran o katungpuan. O attention, ang naanad naman siya nga siya ng attention, ang mingon na siya, hello, what happened to you? Kaya mingon na yun sa, usa man akong buhaton para mabalik to yung muhang kuan. Mo di man tayo to siya. Do this and do that. Then, shower of attention na mo, pero gaman, subside na po. Lahi na po. Ano po? Usa man ako ito. Ano man, muna sa tagaan ka ito, tagaan ka ito, kautan na dito. Kanang ito, attention, para lang maanad ka maayo, maati ka sa attention. That's why you will do anything for that same attention. That is manipulation, Exxon. But then, when there is a change of heart, Exxon, kung i-change ang kasing-kasing ni Lord, dili na yung nanay yung tagtag sa inyong spouse, Exxon. Dili na yung nanay ang tagtag mo sa mga asawa o sa mga banda. There is a restitution, Exxon. Kung sa imong nakibrahan, Exxon, sa iya, do it. Ikaw siya 4 times over. Hallelujah. Isa man na rin ingon, I will do that. So, ikatuloy, Exxon, there is a restoration. Na restoration, Exxon. Ingon si Lord. Ingon ni Lord sa verse 9. Ingon siya, today, salvation has come to this house because he is also a son of Abraham. Diyo po niya siya, he is a son of Abraham. Ang salvation abot sa iyang kinabuhi. Sa una, makaingon ka ang uban sa iya, inana. Makaingon ka ang parisiyo sa iya, uy, this is the son of Abraham. Really, maglagot. Because back then, God restored Exxon his sonship. God restored his right. God restored Exxon everything to him. Just like the prodigal son, niuli sa iyang balay, mga baboy, kalapog-lapog, may sapatos, batin na niya papakuhaan itong pinakaninyo ang puri-puri, ibutang saya. Wala pa ganin mo na iyang papa na kaliguan sa siya, ay easy, wala. Ihatag diretso sa iya ka naman. It means Exxon, his authority, his sonship is restored. Yan sa to, Exxon, Kristiyano ta. Natin mga mali, Exxon, natin mga nahigayon sa kinabuhi, lutas Ginoo, nabugnaw itong kasing-kasing, bilangyaw ta, niatong tagay ng lugar, maulang ito mo text si pastor, maulang ito mo message, maulang ito. Igo-igo lang ito. Igo-igo lang ito mag-sin sa ilang live. Ano sila nag-work? Saan sila? Saan yun? Di na po na nito eh. Pero deep in your heart, it's so that there's a desire. But when you go back to the Lord, it says, give him back his word. There is restoration. So yung balik ka sa Ginoo, God will restore your heart. So, tapos mga nagabugnaw, katawang mga talutaw, ano bang hulat-hulat, huwag ito lang pangitaw eh. Oh, is mag-message ako eh. Huwag mo sino ko nila may wow, it is like a nice quote in the first place. No. Even if we miss out, Exxon, God desires for you according to the Exxon. And He wants to restore it. That's what happened to Zacchaeus. So, ang tinananay ng encounter will change your heart, will change your habits. No? Wala yung tao nga nausap, Exxon, mamulang yung apoy buhaton. Wala yung baboy, himong tao, magkaon yung apoy pasaw. And your legacy. Amen. Ano legacy mo na yung pinakalami? Ano man? It goes to say so na si Lord God bless me mo dili lang sa imo sa mga anak hantod sa imong kaapo-apuhan so. Zacchaeus didn't just get a better view, he got a new life. Hallelujah, new life is so. In
Second Corinthians to. Ano ko ng 17. Tingnan dito kanang katong nakabaton so kinabuhi nakabaton kinabuhi kanang bako ya si Ginoo. So what are we going to do is so we need to climb our sycamore. That's number 4 is so climbing your sycamore tree. Kato na to itong sycamore. Kato na to ang shade, no? Kanang bitaw puti pasawag ikso na itong kato na ito ang gusto may nakakuha ni Megson, no? Number 1, atong hinumduman, wala gialaw ni Zacchaeus na yung limitation maka-disgrace sa iya Megson, no? Desire overcomes disgrace, and desire overcomes disgrace. Kaya ano, kung wala kay baton sa imong desire, pabili na ang imong desire lang. Number 2, Igsoon, position precedes blessing. Ay mo-possession, Igsoon, nagdependihan sa imong blessing. Position yourself. Importante kayo, Igsoon, na imong i-possession ikaw galingon. And number 3, Igsoon, encounter leads to transformation. Ang tinunanay nga nakaimamat sa grasya, ugugmas Ginoo, at may kausapan sa kinabuhi, Igsoon. Wala nakaimamat, Igsoon, sa grasya, ugugmas Ginoo nga natabilin, maulang ihapon. Si Lord Ra, ino pa ang pastora sa una, si Lord Ra ang the same yesterday, today, and forever. Ikaw, kausap, ikaw, imamat ka sa grasya sa Ginoo. Amen. What's giving your divine moment? Maubas ako okay na kayo mo sa inyong okay na kayo sa akong level of understanding ni Lord, sa akong level sa akong faith karon. But did you in the first place is desire for more? Ano ba sa inyong kasingkasin? Lord, what if Lord, pag-ilong ko maayos mo kasi ka nakita mo sa akong Lord? What if Lord, I prayed more than Lord, ako prayer kaswa Lord, what if I prayed Lord, like What if Lord God, ang pag-serve sa inyo, Lord, nangilan ako sa serve you. What if I serve you, Lord God, with all of my life? So pa nakapugong sa inyo, so past mistakes, siguro, yung mga sepanan sa una, yung masayo, yung mga wrong decisions, kinabuhi, ang inyong sala. Sige mo ni Lord, cut na. Isa na yung cut sa sikamuro karoon yung suot, kaupan ako. Manindog tayo suot, cut ta. Hallelujah. Ang imong milagros kinabuhi Igsoon, ang imong breakthrough. Nga si mo tubangan, kakatulo na lang. In this moment, my Igsoon, no? Alam ba itong worship na ito rin mo, brother?